Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad uban sa mga kahugpungan sa makaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini anyong amigong higala Father Mark Julius Casaba Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikatulong Domingo sa Adbyento. Disyembre 18, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakipagbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunaw na siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo. Pinaagi sa propeta ang usa ka babaye nga ulay magmapdos og moanak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria apan wala niya hilabti si Maria hangtod niya siya nanganak ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, mayong adlaw kanato sa makausapa. Kaning ebanghelyo natong gibasa karon mao kani ang gospel sa Adbyento. Kay kung nasayod kita, nagsugod ng pud kita karon sa ato ang gitawag og Aguinaldo Masses or Simbang Gabi, busa napunta special gospel para diadto. Mga igsoon, nasayod ako na nakita karon sa ikaupat nga adlaw sa tong misa Aguinaldo. Hinaot pa unta sa tanang mga nagsugod na og simba, dili ninyo putlon og dili unta ninyo tagaan og rason nga maka-absent kamo. Sunod-sunod unta ninyo nga pagka simbahon ang mga adlaw nga kamo mihalad na sa inyong kagalingon diha sa pagsimba. Mga igsoon ko na ni Kristo, nasayod ako nga dili lalim ang pagmata og kadlawon. Labi na nga kita nga naanad man yun no, nga natay ample time, enough time for sleep and rest. Pero kita tungod kinahimo man nato ning tradisyon isip mga Pinoy ang gitawag natong Aguinaldo Mass dinhi sa katedral na aduna kitay 3:45 nga misa ang first mass ug ang second mass dihapon sa alas 5. Una po tayo mga misa diha sa ato ang mga chapel dinhi sa Immaculate Conception Cathedral. So kini nasayod ko nga daghan kay atong mga manimbahay diri sa 3:45 but pasabot kini nga buhi gyapon kay nato ang pag-antos ug pagsakripisyo tungod alang lamang sa ato ang pagpangandam sa pagkatao sa atong manunubos na si Jesucristo. So mga igsoon gyud ni Kristo, kini nga ato ang ebanghelyo na gibasa karon, usa-usab kini sa mga ebanghelyo nga ato ang mabasahan diha sa ato ang mga Aguinaldo Masses. It talks about the call of Joseph, no? Sa dihang nagpakita siya ang the messenger of God nga di painumduman kita na si San Gabriel ang anghel ang mensahero sa Ginoo mintawag kang Jose nga pangasawon niya si Maria bisan pa og wala man joy nahitabo nila sexually. So nasayod kita nga ang babaye by nature maburos lamang kung naigitawag nato og sexual intercourse
Pero mao lagi na nga tungod kay dili man inana nga natural nga pamaagi ang pagkamapdos ni Maria, ang bata nga iyang gipanamkon lalang man sa Espiritu Santo. Sa ato pa si Maria nagpabilin nga birhen, virgin. So before sa iyang pagkaburos ug after sa iyang pagpanganak nagpabilin siyang hingpit or birhen. So ano importante man nga doktrina sa atong simbahan nga si Maria nga na-preserve sa iyahang pagka-virgin. Tungod kay si Maria ang iyang pagpanamkon dili man tungod kay natural way, an extraordinary way man nga ang plano sa Dios aron lamang nga ma-fulfill nga si Jesucristo ipakatawo aning kalibutana nga makipag-uban kanato. Nasayod kita nga dili lalim ang papel nga gigampanan ni San Jose na mahimong ama-ama ni Jesus. Tungod kay kung ikaw siguro ang nasa part ni San Jose, kana bitaw kung wala kay lawom nga pagtuo, wala kay lawom nga pagsalig sa Ginoo, nga mahimo kang amahan sa usa ka bata nga dili ka sure nga ikaw o makaingon sure jud ka ba nga wala man ko kahilabot aning bayahanan ngano man nga himon mo kong amahan. Wala bitaw ang usa ka responsibilidad nga gipaangkon sa imuha nga wala man ta kay gibuhat sa maong tawo dili lalim ng mga igsoon. Inana siguro po nga ito ang angay pamalandungan nga sometimes we will not take full the responsibility kung nasayod kita nga dili ni nato trabaho ug tahas. Siguro makatuon ta ni mga igsoon nga kana bitaw kung ang usa ka trabaho gipabuhat nato tungod kay mao kani ang gusto ipabuhat sa Dios nato, dili na bitaw ta ingon na daghan pang kuskus balungos pa nga mangutana unsa may makuha na ko ana, unsa may maangko na ko ana kung buhaton na ko na. Mao magud na ang human tendency na before we take the responsibility daghan pa kitag mga pangutana kung unsay maato nato. Unlike Saint Joseph nga sa dihang ming pakita ang anghel kaniya o giingnan siya sa iyang responsibilidad o misyon na angay niyang buhaton, ming hands up na lang siya o iyang gisurrender ang iyang kabubuton ngadto sa Ginoo. Maka let us learn from Saint Joseph nga kung nasayod kita sa kinaiya ni San Jose, wala siya daghang mga matawag bitaw nato og kanang mga istorya o wala tay mabasa nga unsa po ang iyang giingon, kundi ang iyang lang gipakita kanato ang iyang total submission and surrendering sa iyang kabubuton ngadto sa plano o tinguha sa Dios para sa kaluwasan sa katawhan sa Dios. Siguro makaingon ta nga maput at risk ang kinabuhi ni Birheng Maria kung wala ming yes si Jose. We know the time of Mary, kung ang usa ka babae buros dahil walay moangkon nga bana, posibleng Mary will be stoned to death. Kay tungod kay na gitawag man din nato na siyang unwanted pregnancy nga sa tupa naburos siya dahil walay may angkon niya nga bana. Sa dili man parehas bitaw karon nga okay ra nga maburos ka balakag imo lang itago-tago kung kinsa ang amahan ana, importante nga ma-deliver nimo siya sa una stricto jud kayo nga dapat nga naagyoy managot sa maong bata. Mao na nga kani bitaw nga kultura o tradisyon unta sa mga Hudiyo nindot ba yan nga to ni siya i-preserve unta no, kadili pwede maburos ang usa ka babae nga walay amahan nga moangkon. O kani dapat nato nga makatunan unta sa panahon ni Jesus nga ang usa ka babae dili pwede maburos nga maburos lang nga ang usa ka amahan irresponsable kayo. Daghan kay mga amahan karon no nga mga bata pa kayo nga moadto ko dito sa Mars MC Hospital na ay mga 15 anyos, 16 anyos, 17 anyos nga nangaburos na. Ang punto na ko ba nga nangaburos sila pero dili pa sila pwede nga pag ang ilahang ang partner nila nga mao ang nga lalaki minor pod, di pod pwede pa sila magminyo. Mao na nga mao hinungdan nga moingon man ng mga katigulangan nga ayo sana sila iipon mga bata pa na tagaay sana silang time nga
maka-realize sa ilahang gibuhat, baka magbulag pa na sila, baka dili pa gid na mao ilang final nga mahimong partner sa kinabuhi. Mao na nga nangaburos, mao na kung wala sila gitagaag chance nga magtipon, mao to nga mao na wala gyud no nagdayon. So ang punto na nako mga igsoon gud ni Kristo no na kini untang ato ang kanabit ang pag-preserve sa ato ang mga culture and tradition sa mga katigulangan, nindot pa pud nga atong respetuhon, nindot pa pud nga ato ang tagaan na siya og kanang pagtagad kay kanabit ang pag-preserve nato sa mga kustombre ug tradisyon sa ato mga katigulangan. It is somehow nga kanabit ang respeto nga ihatag nimo sa usa ka tawo nagpabilin ba kay kanabit na kay gibuhat sa usa ka tawo dayon na nagbunga inyong binuhatan dayon murag basta-basta na lang nimo biyaan ang usa ka babae paita na murag bitaw mas ipatigbabaw pa nato ang dungog, mas ipatigbabaw pa nato ang kanang gitawag nato og reputation kaysa what is morally accepted and what is morally pleasant in the eyes of God. Usahay man gud abi kay nangaburos nga wala pa sa edad, wala pa sa saktong oras, most of the other women kanang dali ra kay nila ang gitawag nato og abortion. Okay, wala may managot ani, ang amahan ani ni wala man niya giangkon nga ayahan ning anak, ipa-abort na lang nako ni. Na mao po na ilang tagunon kayo na to sa tong kalibutan karon. Not to tell, itong napa ko sa Manila, usa sa mga kanang common nga sala no nga during confession is kanang gitawag na tog premarital sex. O usa sa mga gikumpisal dadto nga matawag bitaw nato nga mura bitaw ning bawat akong balahibo is kana bitawng frequent abortion. Mga igsoon, makaingon ko ba nga senior high, kaduhanan na nagpa-abort. During sa iyang grade 11, naburos siya, gipa-abort. Then pagka grade 12 na po, naburos siya, gipa-abort na po. Kay lahi og amahan na, lahi og kanang lalaki sa iyang kinabuhi. Sa dihang nangumpisal siya, gusto nito nako nga tagaan siya og kanang bitang counseling og intervention kay mura bitaw normal lang niya ang pagpatay sa bata sa iyang taguangkan. Normal na lang niya ang pagpa-abort and every time nga naay mahitabo nga manamkon siya nga dili pa siya andam. Sa to pa, unsa naman dali atong lantaw karon sa pagmapdos. Ang gilantaw nato ang pagmapdos nga dili na inana ka sacred. So the sanctity of the unborn child sa taguangkan sa usa ka inahan, murag gilantaw nila nga wala nila ibili. Gilantaw na lang nila ang usa ka kanang bitong the fertilization of the egg and the sperm is dili pa kinabuhi. Pero kita sa simbahan, the moment kay naay gitawag nato nga the meeting of the sperm and egg, nagsugod na diya ang adventure sa kinabuhi. No? Matod pa sa morality na kung nakatunan kaniadtos during my theological studies, the moment nga nanagini na fertilization, nag-meet na ang duha, the adventure of life begins. Sa to pa di ay, nag-adventure na siya, naningkamot na siya nga mo-survive. Hantod sa moment nga siya totally nga ma-completely form na gyud siya sa iyang pagkabata, sa iyang pagkapuya. Sa to pa di ay, it doesn't mean nga dugo pa na, ay nagingon na, dugo pa man good father, wala pa yung totally nga nabuo. Pero nanadiya ang kalag, nanadiya ang kinabuhi. Mao bitaw na nga balikan nato ang ebanghelyo nato karon nga si San Jose nga sa dihang gi-announce na sa anghel nga siya si Maria manamkon buros, then dapat na agyo amahan nga mo tayo or panindigan niini. Bisag dili untaan daw pa si San Jose pero tungod kay tawag man sa Ginoo, plano man sa Ginoo,
iyahang gisurrender tanan ang iyahang kabubuton. Inani unta no nga mangunaw ba nga bitaw dili unta nato basta-bastahon bitaw na kay maabantay ak nga gibuhat dayon nagbunga man ang maong ak dayon kana bitawng bisin pag andaman og sa dili mas pakadak-an bitaw nato ang kahadlok nga pagpatay sa usa ka walang kalaban-laban na bata sa taguangkan sa usa ka inahan. The defenselessness of the child in the womb of the mother mas labaw pa ta sa usa ka heinous na killer. Kay nga naman, mas maayo pa ning mga killer aning kaning mga usahay kaning atong mabasahan sa news kay napay kapasidad ang usa ka tawo nga modipinsa sa iyang kaugalingon. Pero kaning killer nga mopatay sa taguangkan sa inahan, usa ka killer nga gipatay nimo ang usa ka bata nga walay kalaban-laban. Ug mas mabangis pa ka sa usa ka killer nga kanang namusil og kanang mga I'm not trying to compare, no? But I'm trying to give an emphasis nga kanang bitaw ang usa ka inahan nga andam nga mopatay sa bata in taon nga walay kapasidad nga dipinsahan niya iyang kaugalingon. Kana akong punto mga igsuon. Kana nga kani bitaw nga panglantaw karon sa tuang kalibutan nga mura bitaw ka nang nahimong subjective na lang ang morality. Nagdepende na lang kung unsa imong religion, nagdepende na lang kung unsa imong paglantaw sa kinabuhi. Sad reality gid ni siya. Hinaot dili unta nato inanaon ang atong panglantaw sa moralidad. We should see the morality as black and white. Wrong is wrong, right is right. Ay usahay man gud tungod kay wala ta kabalo what is wrong, what is right, tungod kay ang subjective na manggod kay tungod pa gyud na pagilaing nasod nga gialaw nila ang abortion, na pagilaing nasod nga gitugutan nila ang pagtanggal sa mga bata, labi na kay naay gitawag nato og policy sa limitation of number of child, dayon the legality of the abortion kung samot na kung dili andam ang pamilya mo kini nga ang giingon sa atong hinumduman kanunay, not all legal are moral. It doesn't mean nga legal kini sa mata sa tao. It doesn't mean legal kini sa mata sa kalibutan. It doesn't mean nga legal kini sa inyong nasod. That is already morally accepted o kani usab accepted usab sa mata sa Dios. Una nga ang standard sa kalibutan o ang standard sa Ginoo di gyud mag-conform. Usahay nga ang tao ganahan kita mosunod sa standard sa kalibutan kay comfort and convenient man ang gitudlo sa kalibutan. Pero ang standard sa Dios, it always entails sacrifice and dili inana kadali. Hinaot po unta mga igsoon ko ni Kristo sa atuang pagpadayon nato sa atong pagbuhat kung sa angay natong buhaton nga ning kalibutan na dili unta kita mabutaan sa unsay dapat sama ni gibuhat ni San Jose. Pwede man niyang talikdan ang iyang responsibilidad diha ang Santa Maria, pero tungod kay siya nagpakalalaki, siya nagpakaamahan, ug siya nahimong submissive sa kabubuton sa Dios, bisan man og kanang dili wala niya totally pa unta nasabtan ang tanan, pero tungod kay nasayod man siya kay kini ang Ginoo man mismo ang nagsugo kaniya, it gradually na iyang yang naamguhan kung unsa gyud ang plano sa Ginoo. Ako in human perspective lantaw nako ato ang pag-yes ni San Jose, dili magyud niya totally gyud na grasp gyud no, na comprehend niya tanan dayon kung unsa ang plano sa Dios para niya. Iha ato is kay ikaw man ang nagsugo na ko Lord, sige tabangi ko sa hinahinay masabtan nako ang imong gustong ipatrabaho nako. Yan na punta. Bitaw, sige at first, puno sa pag-antos ug sakripisyo, dili pa nato totally masabtan gyud ang trabaho ng ipabuhat sa Ginoo nato. Pero tungod kay kita nagtuo man kita nga kini trabaho sa Ginoo o kita nahimong instrumento nga ang kabubuton sa Ginoo ma-fulfill ug ma-realize, buhaton nato. Not because we totally understand. Kay misteryoso biya ang plano sa Ginoo. Ang lihok ba sa Ginoo is a mystery. Knowable but unfathomable. So, kung dili na to totally ma-fathom ang iyang plano,
at least kita gitugutan nato nga magpagamit sa iyahang plano. Umahimo kitang parte sa kasaysayan sa kaluwasan sa sama na gibuhat ni San Jose. So mga igsoon ko na ni Kristo, hinaot pa unta na kining tanan na ato ang mga gipangbuhat karon sa tuong kinabuhi, dili mato totally masabtan ano gibuhat na to ni, pero nasayod kita nga kini nakapahimuot sa Dios padayon lang sa pagbuhat ni mga igsoon. Ako ang pagtimbaya o pag-grade sa ato ang mga kaigsuunan nga kanunay nagtabang kanato Christmas season or out of Christmas season, kanunay nagsuporta kanato, Tita Barira and family, Sabado and Kahandig family, Ati Laila o kauban nato diya sa San Mateo, ato ang mga benefactors and friends, ato ang mga higala usab nga kanunay nga nag-ampo kanato, hinaot maunta Tita Patruhas and family nga sa kanunay kamo nga nag-ampo o nangaliya kanamo. Kung sa tanang mga naminaw na to karon diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, labi na sa ato ang mga higala diha sa Pulot High School, diha sa ato ang mga kaila diha sa Mercury Drug Katadman and Main Branch. Daghang salamat kaninyo sa inyong pagkamaabi-abihon. Ug sa tanang mga higala nato nga naminaw o nangandam sa Kapaskuhan sa atong manunubos, advance Merry Christmas kaninyong tanan and a joyful New Year. Kung unsa man mga igsuon, salamat kayo sa inyong pagtabang sa ato ang pulpito sa kahanginan dinhi sa DXDD. O sa tanan natong mga igsuon nga naminaw karon, Merry Christmas sa makausab pa. Mga igsuon, dinhi lang kukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy kag gitanumdaplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timbo sa timbunga, muhatag siyang maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan ug magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa Misamisnon og Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless katong tanan.